Papanan nyo nga agasawa, anak kaw? Mapan kami kanu ijay bagyo, tatang. Nay, apay, na kayo laang. Saan da kami nga ikuyaw, kininanang mo aya? Ha? George, we will come also with you, We want also to go in the plaza. Okay, come on, tatang. Let's go. Bakit, ang sukat kan? Tay ikuyog data da George kinli sa ija plaza. Darasam! Napanan di asawa mo nga, Elisa? Napanag si RBE, tatang. Itay tayo pa'y apumanag na. Abay, di tayo pa'y mapanmangan aya. Saan kanupay ang mabisin ni George, tatang? Nyamot tayo, mabisin akong. Kunamkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pala siguro ti abasto ti bito ka na. Rumaneri ka, Delio. Apay nga minasimurot ka, no rumaniklamo ka mo. Nagbati ka lakuman Ibagam ngamin, Alisa. Ibagam anabisin ni nanang mau. Ni, apay asyak man ti rason mo nga Umuna ka ngaminan nga gawad. Mangantayo pa'y mata. Kunang mag-shopping ti gagara tayo dito plaza. Magmagnamo ilagayap. Adumag ngamin taksay. Apay aditay aglugan. Kasta ngamin ti kay-kayat ni George nga aramiden, tatang. Ti magmag na. Kasla nga rod saan ang mabamban, no? Ay, makapanog mo di pumanag na. Makapabisin pa'y. Ibagam iyasawam tayntay pa'y mangan. Maulaw ako ditibusin kaw. Remor kay samot kadali sa idikalman kabagis. Napanan nyo nga Napan kami man iya bagyaw. Impasyar na kami man di foreigner manugang me. Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga Nag-shopping kami. Hindi kwan, nang restaurant kami. Hindi kwan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Anya nga'y matirik na ti adda manugang na foreigner kabagis. Ay, mayat kabagis. Kamayatan ni ti amin amayat. Diyak nga ron namnamaan ang makamanugang kiti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na nakaasawa pa'y mulang. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang makaasawa ni Lisa iti kasday. Kunak nawan mangayat iti ka anakabong. Tanabakitan lang arod abalasangan. Nagkutong ka nagngisit pa'y. Ay na, di mo tagibasitan tila nga jay anak mo. Takakas jay a klase ti type dagiti foreigner. Pang foreigner ti pintas na kabagis. Nga raw. Di ibagbaga tayo ana alas. Napintas mo gayam ka dagiti foreigner. Anya mo dagiti nga imbagbagam ka ni kabagis mo, Dilyaw. Ti ko namjak nangag, tinagsarsaritaan nyo itay. Nag-shopping nga ibagbagam mo't. Ulbud ka mo't alaklakayan. Hey na, nagdamag kin ka intang. Huwag ko namlatan. Alangan nga inak ibagbagaan nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adita nag-shopping. Kamanano kumano ibagam tagpay so iji kabsat mo. Kababain, foreigner di manugang ta. Nangataw ti panagkita na kinwana. Big time ti kasday. So ano agdamag, uwin ko namlatan. Tatang, nanang, anya nga'y, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kat mayat tapno ag citizen kamutan ije pagilyanda anak ko. Agan-anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, you pauit as a mani. Ilay bagbagam mo. Di ka lagpain, Dilyo. Ikit manugang tamay. Awan mo sabsabali kalatan. Pagbain ng pailaan kay. What did you say, Tatang? I said... I do not mind what he said. You go kit Dina so that you will not be late in the airport. Alang arod, patuluyan min nanang. Tatang, come on honey, let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. Babayaw, may handsome manugang.
Agandad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan anak ta dito'y balay. Un nga ron sa na balay. Taba pan agakop iti dolyar dyan anak tayo dyan abroad. Maday ta ka man nun. Tila'y bagbagam. Amom nga rod ay ano ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre foreigner nga ron dyan ado ti kwarta na. Kano masayangan to pa iti pagplay ti tayaw iso nagnagna tayaw. Kan budget mil amin akin kinan tayaw. Nainot siguro met Aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lam mo Ay, nabitla nagamam mo dang nagasawa dan. May mayatin tikas dyan bakit? Tama nga numaagaw pa ilati sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod Tagbalin to ang naragsak dyan anak tay ti puder day dyan lalaki. Sapay kumatay patag na itagnanayon di anak ta. Lisa, honey, stay here at home and I'll go to work. What I am supposed to do here, ngay? I am so boring, honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya. What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Pati makan, limitado. Kitaam ni, kimutong akong. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello, Lisa. Kumusta kan nga dita abroad? Kumusta kayo iti asawam? Ay, nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi dito May sa abalay tay ka aruba mi dito Awan pa'y pakibyangan na iti ka aruba na. Sa baligayam ti style da dito Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya. Dito'y awan pakibyangan ti kaaruba kan ka. Saan da ka apan pansinan? Anya, apay di ka pala nairwam ay anak ko. Diyak kayo tikas ti aklase ti panagbiyagan. Pero may aboring ko dito Di nakmat ngamin kayat apagtrabaho ni George. Amangan kanuno armandak no rumarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, perminanang. Iso asa ko lang maigaman ti cellphone ko no kasya amapanen at trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan matkit di? Ngum sa bali ti style na nanang. Tanga din nakmat una yun. Ay, sa anak anawaya dito'y nanang. Agatan niya nga ti planom ngay. Kasla kaya't kunti agawid dita Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan na katasawam. Agpakpakaasi ang Ay, alah, makamuka nga rod Ang magpanunot ka na imbag di kag dardarasudos. Pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti planom. Tapnawan tumpwar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yu ukay-ukay. Adumot gayam timpurtit ariloy jawagwagan. Nay, napintas mo't. Uwan na, naggaboy jabur daytaw. Nalakalaang ti pananggatang ko iti daytaw. Dadadadail na. Saan nga agandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo na pa'y nga rod no dadail daytaw no saan? Diyak ibagbaga Nay, itala ang makita ka nakarilo ka kabagis. Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Aya, naiimbag man. Naidumdum at style na arilo
Ha? Si Kamam matyan na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod ata nakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Ay, kat, kumusta matan ni Lisa nga anak mo ijay abroad kabagis delyo? Ay, kat mayat tibiyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no ti balay ti asawa na ijay. Dudwada nga agnanaad. Ay, masapul nga rod nga agsikukan Tapno adda kadwada ijay dakkala balay da. Wen ko magarod. Tapno maddan kami matan iti foreigner nga po ka. Makaanak pa nga ta ni Lisa kay bumakmutan. Ay, wan bareng napigsakat ti dara dagiti foreigner no mailaw kada tayo a Pilipino. Nagmayat nga rod ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagays. Isong nga adulaki dito mapapal ka na kami. Ha? Ay katadalata siguro mat kabagis. Bakit? Apay, awan pa'y pauit dyan anak tamanipod abroad. Pauit na nga. Kwarta nalipatan na tansamot tan dyan anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapasaray igaman nila kay na ti silpon na. Gimot lag pauit iti kwartatan. Kat dolyares mo ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tanay, awang matrabaho dya anak tayo dya abroad. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbin alaki asawa iti foreigner ngay. No di da ikan iti kwarta. Diyak ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka no nga ron ijayan. Tadala ka no iji balay da. Kitmayat kit di ano kastata saan nga agbanawg. Di na pa'y kayat. Sitting pretty. Kinkasla prinsesa di sidong tasawa na. Diyak lang mo tanay kunanamutan na imon di asawa na. Ay na, kagangay lang day ta imon-imon. Love na nga ron di anak ta. Iso natural lang agimon. Awagak tuman di anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko. Kumusta kan nga dita abroad? Ma'am, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan da kanyak ngay. Agbababawi aktupay anak ki asawa kin ni George. Nay, anya ko mati pagbabawyam. Kat adda ka lang arunin dita abroad. Nagboring. Kaslain mayak lang nagkatulong dito nga awan sweldo na. Ha? Gapotadyak kayat ti maboring. Tila aramida kon dito'y balay. Nga makabanog mo. Nagdakil ti balay ni George Adalusa. Isunsamot nga inasawa na. Tapno at dagbali nakatulong na. Anya? Kat ano sa mun basta ikan nakalakit diti kwartam? Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. Tadi na kayat makaruwarak dito'y balay. Kasla akbalod dito yun. Tadyak makarurwar. Anya? Apay ngay. Kimutungak pa yun. Gapo iti stress. Ma-stressak dito tatang. Ay na, ano sa mun may ruwam kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaydayawan mi unay day ta adadakil mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito Ay saan apay nga agawid ka. Agawid ka kahit agsubli ka man iti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wundag iti tattaon ngay. Sapay kanayon ka nga ipanakil ka na kwada ditaw. Ibagbaga ka na pintas ti biag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adinak kaya tapagtrabahon. Ngam dinak matikan iti kwarta tatang. Kan naimon, iso adinak palubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan. Sa anak ka naragsak dito'y. Ay saan? Anyat kum dito'y ngayon agawid ka. Katawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam.
Bumabamanan ti panagkita ti tattao kada tayo. Kakaisuna ang imatubas ti panagkita da iti pamilya tayo. Tadda na ikamang aporiner kada tayo. Nagawig kakidain. Asikasun kita asawam dita. Hello anak ko, naimbag man tayo mawag ka. Kumusta kan? Nanang, nagapa kami kini George. Isopin mo nawa. Ayan mo nga rudit hangay. Magmagnaag dito'y kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diyan ka mo, nanang. Kumpurmi ditan basta pumanawak pa'y laijay balay. Tamangan numakabil nakti asawa. Agawid ak tumot lang. Nga magpagnapagnak pa'y lang. Ay na, awan tanay. Awan sa bala papanam. Isong agawid ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburing ak lang arudan. Umanimon pa'y lang matay dyan, George. Nagsapat ti pungtot mi nanang. Ay na, di ka unay nga rod umadayo Ang mga numayawawan ka dita. Kaya't kung tagawid dita Pilipinas, nanang. Kasi kaano palubusan nakatasawa manak ko. Di nagpalubusan day jay kaya't ko taglibas. Anya? Asino ta kasarsaritan bakit? Ni Lisa Kaya't nakanutagawi dun. Kasaritam. Hello Lisa, apay manen aya? Tatang, agawid akon. Diyak kayat dito yan. Ma-stressal dito Maburing nga. Saan ka naragsak ititan na ti asawa? Kabkabilan na kaya? Saan matkit di? Ngam nagsakit ti panagsasauna no agapa kami. Ikit talaga kasta Sensitive kan sama ngamin unay anak ka. No agungat ta asawam, aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Si Luso, nakaimimot. Kaya't ko tagtrabaho, tapno adda kumamot kwarta. Ngam di namat kayat, naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba ka latan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairuam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw-awid. Adda ka nga rod ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak kaw. Madanaga na katalagan lakay. Saan mo nga umawawag dyan nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Agbali na sensitive. Arsagid launay siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Ay, Sayang lang. Ta saan na makaanak ni Lisa. Adda kumamot puli ti foreigner nga po ko ta. ay awanen. Saanan nga ganak dayjay. Nay, adda umawag. Ni mo George, amanugang talakay. Ela, sung bata matagusan bakit? Amangan no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan ta tiawag dyan anak ta. Tasabtan tanto ija airport. Manganan, anak ko. Nakaluli magkamanan. Nagadayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka manganan Sige lang, nanang. Mangan kayong tanabsugak pa'y. Kaya't ko't imatulog. Nagida ka mamanan, anak ko. Mangan kayon, tamaturog ka. Maturog ti kaya't ko nga aramidan. No kunada nga ulimak. Keep silent. Stop crying. Kanyat ibagbagamon ngay anak ko. Bakit? Apay nga akas tumutun anak ta.
Agkakarat mo ti bagbaka ka nararamidan nan. Rinabiimot ang asumanaong agmay-may sa. Ay, panagkunak. Gapo siguro dahi tayo tinakaro nga stress na idi abroad. Na-stress launay. Kasta nga tagagparisaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin. Imbes na nagawid pa'y laidi, ngam linapdam. Ha? Anya nga ita, kimarula ka nga rodan di sitwasyon na. Di kagpabasol bakit? Tawan mo ti akin pagayatan iti napasama ken ko ana. Kanayo na mga min nga ibagay di nga gawid, ngam linaplapdam. Anya nga ita, isabasol mo da itaw. Kahit anya nga rutaramidan ta. Ipagas ta ate anak ta, tapnagimbag, kasimot. Alang nga Rod, intay paagas to anak ta. Bakit? Oy, tatang. Asino man kikidkid dayan kan sagsagawi siwan nyo ditan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaruba tikidkid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kinidayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Ini sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan no mabastusan ka da kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Atapyo lang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo amo dayta babae kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang-sangitam, ken papanam, nagdakkel mo tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Ang anyajay kunam. Saan na ka susweldoan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mapanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog dito balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaruba tayaw. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga Rod. Nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala iti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbutang. Am-amok mo't nilirma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusilduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga Rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga Rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababain tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay,
Hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati ako, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipo dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kan aggatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine adaw. Addalup bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wine? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Wine, naimpudak nga men. Iso nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak kao. San ma problema ang dayta? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaon ng tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagakit ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong matikayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahe pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat na mo't. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, kan panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para kin ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay, ibigay ko sa'yo. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maramidan na ta anak ko lang na jay. Siyak ti masuraw, iti da ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo.
Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruran. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pangasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw nilerma kanya kat napudno akmut kenkwana. Ay nalakay kayong tatang. Baybay-an yun day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig ka na kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kalulaang tayo ayatun na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Ah, Makiasawa kang aminan. Tapnusan at ila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuwa na. Ay, talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuwa na. Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong ta ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilermamag. Angawon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Ala. Sikat ti makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige. Itad ko na kada sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabil tao. No biyayon mo't gayam mo tayo sigod na babaunin na dita karuba. Ay. Una. Awanan. Inatiw kan Helino Baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngumsyak. Nagpintas pa Anyat sekreto yung ayata tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga garam. Mababainak nga ron tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagi da ngam ti kinapudno na saan da asuswelduan ni Lerma isa pimanawan. Kat no talo abulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata? Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da ngam awan mo't gayam pagpasweldo da. Berto, gumising ka.
Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang tati maturaw ta sa akong ti makaamawan. Ringan kan tao no panangana. Ni, apay ada kayo taglut-luto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Ringag tao no nakaluto akaw ta pag tumarag to ti agas. Ne, kitain nyo Tamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nan. Apay di ka makawawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo at takaasimait. Ha? Nanang ngamot? Katuan mayt. Talaga mo ta may kadwa ananang mo ni Lerma. Isa ananang kunam kinkwa na. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo ilag cellphone ti kuku amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo? Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatum met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si kati mga sikasukan kwa na. Ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Sana, tulungam ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumwaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsi. Jak kaya ti kastoy amakitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo tadiyo spoiled din tinobya yo. Adipunin na kay matuna yan. Adipunin na sasawam mo't mina. Agtintinulong kami laang. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manun nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din daya babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pamday ta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw, tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wayne, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan naman tayo. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na tikarbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon? Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mabalin mo't lata, mahal. Ta pangrogyan tayo ti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo.
magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurta ko hain. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo na kitabag mo ngay. Oo, taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laang ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laang nagitidadakil na. Ay, nagmayat na riknak na nakatumpungak itikas ka ni Lerma. Malaksid anapintas na lailo pa ay. Saan ka pa? Hapay ngay, maluman ng awan mo ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras kon nga guruuray dito yung terminal ng awan mo tan. Ha? Ni Mina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Ada ka dito ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli, nagawi dito kat nalipatan na tituyin terminal tibas. Lerma? Awan man. Apay ngagda kayo dito terminal. Orayak nga rin ni Lerma. Kunana amapan mga lay titikait. Gamday, manuurasan nga orayak dito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Orayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mat. Intarayan naksamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan na naala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Hello, Densyo, ading ko. Hello, Manang Mayla. Awanan, natayon ti asawak. Ha? Ala, apay nga Di na nalasatan ti sakit na Manang. Inyawid min di ti balay. Malamayan ang ti asawak. Sige, sige. Taumayak adagos dita. Bye. Ay na, unaya-naya Rosemary anak ko. Taimpan mo matan. Imbes sa siyak ngayon ang tilamayam to. Saan ta si kamat tilamlamayan, men? Ay na! Then siya, awanan tanak ko. Wan nga rod nanang. Na-stress sa mga men. In-stress mo sa mga men. Isa na-trigger ti sakina. Ay, saan mo tananang? Manipod nagden na kami iti anak yaw. Jak pulos inik kan iti sakit ti ulo.
Nakita yung mat no kasano ti panangasikasok ken ko na nanguruna iti masakitan. Kahit kasano nga tapokok kada kayaw. Alaag atay jay matbalay ti kanayon ngayan na. Kandi mo matlamasi kaso, tada trabaho. Ang mga napampanunutam kidi ti mga alay ti yaya na ay oray sa anon. Sayang ti sweldom. Itad mula kanya ko na ti sweldom. Tanay baglang ay gatang itigatas tanak mo. Hala, pagsaritaan tayo tulay tayo ito maitabonan ni Rosemary, nanang. Ay, kano ka na ti tabon ni ipagmaw, may lanak ka. Inton bigat ka nun, tatang. Ayan yan. Namidwa na nabalo di kabsat mo. Babaluan samat ni Densyaw. Kaasi nga rod, tapinanawan damanan. Ni Aimee nga imo nang asawa na, natay ga po iti disgrasya iti lugan. Sa ita, natay mat iti sakit jay may kadwa nga asawa na. Kasi nagtidwa putot na ta awan inada. Wan nga rod tatang. Naimbaglaangan ta adadagi jay katugangan ni Densyo ang mga awir kadagi jay putot na. Wan dandali di na pa'y ipakitan na gadya po kumay. Kat apokok mo't na gadya. Ta anak ko ti amada. Bukbuko ng damutan na gadya putot ni Densyo. Makipaglading itak iti pupusayan ti anak mo, Delfina. Agyaman na, gudaw. Ay, nagrigat nga aklonan nga mawan maramidak. Wen talaga kasta. Mawatak tirik nam, ta kasta kami lang, hindi natay ti anak ko. Nga imo na nga asawa ni Densyaw. Ay, Okay, di alam to ti apo kam kada Densyaw. wan imbagak day taken kwanan. Tadi na matlamasi kaso, tada ka nga rod trabaho na. Wen nga raw, makumikom ni Densyaw. So nga nalakmot idi ti apo ko kenkwana tawan mangbantay. Ay, kaasimot dagita pokot ha. Awan inadan. Wen nga raw Ay, sapay ko ba ata saan na mga sawa ni Densyaw, tanay? Duan dagiti putot na. Duan ti suportaran na. Apay, mga sawa pa'y lang ata. Ay, no siyak ti masurot oray saan kuman. Piun nga ron No mga sawa manan, di manayunan manan, ti putot na suportaran na. Un nga rod iso nga oray saan kuman. Kat, anyat planom ita ading ko, tana itabunan day di ipag. Umayak man pa lagyan iti balayo kada tatang manang. Kasla mabagtitak na draak iti balay. Ay katun nalawa mo ti sigod abalay tayo. Kan bumalay ka dito ta dito'y ka nga rod ti sigod abalay tayo. Iso anawaya ka latang agnaad dito'y no kayat mo. Uwan mo't nga main din siyaw. Agnaad kan dito itapno adda kami akan kaduam. Sapay inaladan sanjay anak mo. Uwan tatang. Inala ti may kadwa katugangak. No awan ko mabasit nga anak ko. Alaak jay anak mo dito itasyak ti mga awir. Sana balit adda ni nanang ang mga sikaso manang. Ken adda dagi jay aanti na iji balayda. No awan ko matrabaho akat siyak ti mga awir kadagi jay anak ko. Ngam jakmot ngamin masango. Wen sa bagay nairuam jay anak mo ijay balayda katugangam. Ta ijay tinagnaadan na iji masakit day di ipag. Saan aya? Uwan manang. Alam kit din dagiti kawus mo niti malay. Dito'y kan nga agnaed anak ko. Uwan tatang. Adda nga glidayak na da kidya balay. Taawan kan kadwa kidya. Naimbag nga oras mau, may labalasang kao. Adda ni din siya kapsat mau. Ay adda, tatagudo. Sumra kayo Ay manak balasang kao. Densyo, adda ni tatagudo. Uwan manang, humayain. Naimbag nga oras yung tatang. Astamag, Densyo baraok. Ay kwa, naibos nga minan tay gatas. Vitamin ken diaper jay anak mau. Ay, jak man amaw ti dayang anak mau.
Dakelan nga magdaydaya perpailan. Kan kunak gaya mamapan kunto ipapasta jing ipon na ta dangadot itadael na. Kan papoki sakto kuma. Mabidla nga ro tayo nakmangalit ti kwarta tatang. Ay, din siyaw. Nainayo ng basay ta nagtuman matipasyar di anak mo. Naboring san nga gigyan latan ni Jibalay. Siyempre, agpasyar kami Mangan kami matitirwar. Kan gumatang mutin na ti gamit na akas di ay. Ala, mabidla nga ro tatang. Naimbag nga oras mo din siya. Nagswildo kan? Ha? Wan na lang. Ay na, aguyag ka nagbara di anak mo. Umayak ko madumawat iti pagpa-check up na. Ay, kasta aya. Bakit, kumustan di anak ko? Umay kunto kita madismisa kiti trabaho. Di ka madanagan, tagimbag mo lang dayjay. Nakaran sa kadagi jay kaya ayam na. No daramida mo ra inton maminsanan Inton awan trabaho kasjay. Alangar na nang, taamangan ag-overtime kami manitan. Nala, oray di kan umay basta mangtid kay ti pagpa-check up di anak mo. Kan paggatang na mo na iti agas na. Kan gatas, diaper kan na dumapay. O sige, mabitla na nang. Awan payla ay day kapsat maumayla. Awan pa'y matatang. Amangan nun nag-overtime manin Nay, apay kanayon mo ti panag-overtime nan. No kaano nga awan asawa na abibiyagan na pagsasaron mo na mutan ti panag-overtime na. Kahit para kadagiti doang nga anak na Sa bagay mo't niya, ang maniyan, ang sinublat mutan nga umay dito balay nagdidwa akatugangan na nga umay dumawat iti suporta ti anak na. Kahit talaga akas ta taputot na ngarod. Rumbang la suportaran na ida Sa bagay mo't kadiya, ang no siyak ti masurot, nasaysayahat no kadwa na dagidwa ang anak na. Kat asino nga rod ti mga awir nga kat adamot trabaho na. Ay kat siyak Ay na, nagadungan na yan nyo. Siyak tumutlat patudunin nyo ang mga awir kadakwada no ang sakit kayo. Kani, amuyumot nga dababasit nga apo ko yung kanya. Sa bagay, basta sandalakit niya baybayan lang itiumbing, awan problema. Madlaw mo't anapatag kada tatagudo ka na Delpina dagiti kakaanak kakadakwada. Isung awan tirumbang apagdanagan nyo, tatang. Hala ako na kiti kawas ko, taagawid ako ni Jibalay manang. Ni, apay ngay, kunak man no agnaad kan dito'y balay. Saanan ta kababain? Addan kadwak. Ha? Kaduam nga? Ay, addan nobyak, ket plano min tagsimpa manang. Ha? Kasta aya. Ket addakan ka dayta Total nawaya ka manan. Mabalin mo manan ti mga sawa. Agyaman ak tamaawatan nak manang. Anya di nadamag ko abalayan intong. Adda ka naman ang nobya ni Densya kat ikasar na iti mabait. Way, nabalayan Delfina. Apay nga yung mga asawa pa'y lang. Ha? Napadasan na mutin tinamidwa ng asawa. Inton kwan mabalo manan. Ay na, saan kumamot Mga asawa pa'y lang amin. Dandanin to pagkurang ang itid ng allowance dya pukok nga anak na. Awan mabalin tayo ano kastati kayat na abalayan. Kasapulan na mutikan kadwa wano katakunay-nay. Ay bagbagam dya anak mo abalayan. Ibagam, tadagi jay lataputot nanti pangibukbukan na itatensyon na. Ha? Ay awan agputot manan, adaman kabingay may itimay sapi akatugangan na Maksayanan na talawans na gitanak na kada kami kan negudo. Ay kit bayam mga asawa.
Basta di naliplipatan ti responsibilidad na kadagtiapo ko ta, Mari Delfina. Awan matkit di angam ha? Awan latam mo kong. Kumaano dublian na ti panaggagat na. Tapno manayunan ti sweldo na. Ay ket ibagam to na itakin ko na amaray. Ibagam madoblian na ti panaggagat na. Apa asyak lang ngay. Dua tamang ibaga paray. Si Kagayam, ti agbalin nga abalayan ko. Wain, siya kabalayan. Anyat tayo tayinagan mau abalayan. Siyak ni Dora abalayan. Si Kagay, anyat nagan mo. Siyak mo't ni Intong abalayan. Imay kami ta pagsasaritaan tayon ti kalaysa ng iti anak ta. Katuan katsapay kumaa tagpaot ti panagdenadan to. Tani, nadamag ko anamin dua kanugayam anabalo ti anak mo. Uy, nabalayan. Ay, kasla maamakak. Nga maagpilit mo't ti anak ko ang makiasawa iti anak mo. Amok ti pampanunutin wano pagamkam mabalayan. Ang mga no mabalo manan ti anak ko kat matay ti anak mo. Ay na, saan kumamot Saan nabalayan? Patsyak ngagpaot ti panagdinan to nagiti anak ta. Positibo kumalaang ti panunutin tayaw. Umadanin ti kasartamel ba? Kat agyamanak ta kinayatnak nga oray addan dua aputot ko. Ay na, saan nga umdas day talapad? Tapno sa anak nga agayat kan ka, Densyo. Nasingpet ka ngamin, isa kinayat ka. Agyamanak mel ba? Kat ikarik ngagbalin kanto ang naragsakit isidong ko. Ngamin, napudnoak nga agayat. Di kanto paldaangan iti denak. Kasta akmet, Densyo. Ay na, agbalinak ta nasayat nga asawa kan ka. Kan inadagit agbalinto nga anak ta. Nalpasan, ti kasaryo kan Melba, anak ko. May katlon ngayon kasarmo ti asawam. May katlumetten akatugangam ni abalayan Dura. Ket siyempre, may katlumetten nga abalayan ko ken ka. Ket talaga kas tatang. Awan matdakas na? Ay kadisumay. Awan na talaga. Ibagbagak lang, mate. Ket no madaan kay to iti anak ni Melba. May katlon to medten na putot mo. Sana balit ta kabaalak a suportara nagiti putot ko, tatang? Ay wan, amok na itata nagagat ka, anak ko. Amok, adi mo baybay-an nagiti anak mo. Ngamnay, ang reklamo nagiti dua paya katugangam, ta nanayunan ka numanen ti suportaram, ta nangasawa ka manen. Awan ka banganda nga agreklamo. Ta jakmat baybay anak iti anak ko nga apo ko na. Itad ko mat amin na kasapulan da, tatang. Tingarod pagnanagan da. Ket amangan ka no lumaksayan itad mo asuporta na iti anak mo. Basta nasalon atak lakit ti akanayon. Saan to ang mapasamak na ita, tatang? Anya trabaho di asawam nga, Densyo. Awan anang, para balay Nay, apay ngay. Kasano makatulong kan ka ngay no di mo pagtrabahuan. Iso nga roda ng asawa ka, tapno da katulungam ngagtrabaho. Saan may taninayunam lang ti pakanam? Ha? Ay, pasensya ka ni ti pa nagsasaok din siya Ngamjak kaya tabukudan ti pampanunutan. Masapula mamuam tanay, duwan dagiti putot mo. Kasanaw numadan kayo iti anak. Amangan numayaw awanan dagita po kumikan ni parigo daw. Saan nang? Di kay madanagan. Di mo may bagati kasta din siya. Taditay mo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Nanang? Iso ano mabalin dagdagam di asawam ngagtrabaho.
Tapno makatulong matkan ka, Densyo. Densyo, dito'y pala ang balay ng agnaad ni nanang atan eh. Nagrigat mo't ti aginaw. Marigatan na agtrabaho dito'y balay. Isa ni nanang pala ang timakamong agluto. Kan kadkadwak dito'y namapan kag trabaho. Uwin, Melba. Tapno ada mga sikasukan ka, bayat ti kaawan ko dito balay. Tani, sayang mo't naglangan ak iti trabaho. No kasta, umanugot ka dito'y pala balay ng agnaad ni nanang ko. Katwan apay kit di na saan. Di oray dito'y ngagnaad iti agnanayon no kayat na. Ay kayat na aday jay. Tawan mo't latkad-kadwanay di balay mi. May kawang awan akon ijay. Naimbag nga oras mo kapsat. At dani din siyaw. Sigud amanugang ko itinatayan nga anak ko. Ha? Ay saan pa'y matasimang pat, kabsat? Ay mabalin nga orayan kapsat. Ha? Ay katwan. Ala, sumra ka kabsat. At dan sakit din na patag agagaram iti manugang ko Ay, wantan eh. Umadanin ti kasangay di apukok aputot ni Densyo iti day di anak ko. Umayak dumawat iti kwarta ta aghanda kami mat Masapul mo nga dapuyutan na kik na. Ha? Sapay iyor-urnungan dati panagpas nga iti anak ko nga asawa na. Ay kat sabali mo ti para iti anak mo sabali mo ti para iti anak na nga apukok. Ha? Kat kasaritam to sumangpet. Ngam basta ti amok talagang dayor urnungan na. Panagkunak saan nakaamay kanday jay. Ay sana mabalin na. Lipatan na kat ti pagrabungan na iti apukokon. Ay sana mabalain. Apay, inikam jay sigud akatugangam iti kwarta, Densyo. Wana nang, tausaran di putot ko inton birthday na. Nay, kita tamangan numaibos ti kwartam iti kaiitad mo. Panunutom kumamat ti putot mo iti anak ko. Ha? Wana nang, ada nakalasin na para iti dayta. Tay sobram samot laengan ti laslasin mo para iti anak ko. Ti anak ko ti priority, tay so ti asawam. Kanti agbalin to aputot mo kankwana. Nanang? Surutan tayo ti husto a proseso Saan mabalin adawatan dalatan ti kay kayat da adawatan. Umayak man kabsat. Ada ni Densyo. Apay ni Densyo amanugang ko anyat gagaram kabsat. Ay, sakbay ti amin. Yam amok pa'y tibagay. Sak ni Gudaw. Di kaunaan nakatugangan ni Densyo. Wan, amok, tamairupaan ka. Si katay na barbartek, idi kasarda Densyo kanti anak ko. Tay sumanala na bartek. Imbagada idi asikati muna akatugangan ni Densyo. Apay, anyat gagaram iti manugang ko. Ay, kwa. Ag-eskwela nga mina, hindi putot ng apukaw. Kat dumawat ako di paggatang ko, hindi masapsapol na. Amin mo't lakit din, dawatan nyo kin ni Densyo. Ay, kahit talaga kasta pagrabangan natin mang suporta iti putot na. Wan, ngamdakdakal tit itad na kada kayo. Dapat, ti anak ko ti kadakkalan iti bingay. Saan mo, tagpapadamatan ti pamayan ni Densyo amang bingay iti sweldo na. Dapat, 50% kin ni Melba. Tasag 25% kayumat iti dayjay at Delpina. Nay, apay nga kasta? Kahit saan matakabit na kitang may ka ni Delpina. Lora Rigain, dahil di anak kukit di pa iti original nga asawa ni Densyo. Ta isutim mo nang inkasar na. Why? Pudno, timbaga ni Kakagudaw. Itayak pa'y ngagdangdangag di ta kalsada iti saritaan yaw. Isungay masidagak tanay. Sa balay mo't titinor ti panagsaumon, sika padak ka bakit? Ha? May katlula ang tanak mo ngayong kasar ni Densyo. Isotan na ang mo ti panagsasaum Natayan dagiti anak yo. Isungawanan ti karbungan da iti manugang ko. Kat, dagiti po kumingay. Awanan, karbungan da ka ni Densyo. Madi matikas tangay bagbagam amay. May katlo kala katugangan ni Densyo ngam kunamala na sino ka na naturay. Nagalas katugali mo. Tatang,
Gusto ko maraytan. Di kay aga-apa Pagsasaritaan tayo anay bagday to, sana kasta. Grabe mga minday ta kabarbaraw akatugangam din siyaw. Naturay launay. Kaslamawan ser-serbi dagita po kumikangkan. Tati kaya natila ang anak na ti suportaram. Alala, sumra kayo. Tadi ti unag ti pagsasaritaan tayo. Ha? Tani, kitkitaan na kayo ng kita tao di tarwar. Manang Biyanan! Dalisay, may bibili ng tinapay. Ay sus, sapa hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak kag karae, tagsubliak nga dagos di bakery. Tabaka da gumatang. Naimbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di bakery. Sino nga datag tuk-tuk-tuk itigay? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde Ulo? Oo, ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay, hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay, hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na, ating. Pakisabi mo nga, mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Naglukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna padak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no Tagalog. Bagbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Na perdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Perdi? Ay, sir. May bonus naman siguro sa December, ano, sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Perdi. Stayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat, sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Perdi. Dalisay, ikaw nang bahala kay Perdi, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Hindi ganyan ang magmasa, Perde. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam amot agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako, may. Ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya siyempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sadot ka siguro niya. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw unay nga Ilocano ka. Agin ka man. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no?
Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilaang idya kalaban mo. Kasumyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, dalisay. Tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo eh. Awan kung mano-mano wala kang laban. Sobra ka naman, dalisay. Ay, totoo naman Mala, ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumarta ita ta day off ta. Ay, sige. Magdigusak pa naladawak kami na nagreeng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon naknarod niya. Wun. Sige, bye. Bye, Nalen. Saan ka na naman pupunta kay dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isama mo naman ako Jack na rod kaya't. Apay ayada gulit Igagpasyal nga siksi ka Wala nga rod akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kasla mo ka nga ti kwartam hold up kanyam. Di ka managtaga-tagalog, tamok mo't lang nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo timadurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kuntimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa'y ditakudil mo, taga-awaway ka. Bakit na naman ang kutil ka? Awan. Basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka. Kat pirmi matamad madlaw. May kakaman kita na magnakman. Grub-grub-watak ka. Sasama na ako Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat Kat, kumusta ti trabaho mo, friend? Mayat-mayat, nasingpet mo tiyang mo. Sika ngay. Ada nga ron pa karuan di bus ko iti grocery. No dakkel ti kita, nasingpet. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Anusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, wano dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarangrang numaminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ni, ada magkayam katuam Dalisay. Asino day ta? Nobyo? Saan? Saglit lang At mag-order ako ng kakainin ko din waiter! Mag-order nga ako. Nagloko day tataon. Si Murot kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot kid din. Kuna na ngamin itay nga sumurot ngam linibasa. Si Murot magaya majak na siputan. Alakit kadwaan tanatan kaasi mo. Umay ka kid din. Umalis ta iti labisaan. Iji nga to, mapantay iji second floor. Darasam! Ala, kasanon nga no sa pala. Basta umay kan! Darasam na liin! Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko na itarupam. Bakit mo ako karurod? Wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano man nga isarang-sarang kanyak da itarupam? Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo ako rururod ko. Feeling gwapo ka. Feeling Manila boy ka. Kan aminan feeling at dakan ka. Pagbagay mo tinagan mo perde. Kan ti apelyido nga ulo. Pagbagay mo launay. Perde ulo. Na perdin sanday ta ulom. Huwag ka naman ganyan Sapay ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo. At ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Di ka kundi uyaw. Ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan. Di ta kinakutong mau. Ay, sauce? Hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko nga yung malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito'y kunak. Maysa. Sige, cute
Feeling gwapo. Sir Marco, pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? O, at bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Oo, sige. Hayaan mo. At kakausapin ko. Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Ferdy. Ay, hindi ko alam, Tinitingnan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ha? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo, ha? Huwag mo asarin. Baka lumayas siya, Ferdy. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, ay. Tinapon kit din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon ng siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferdy, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadam. Hindi naman kita tinutulad. Ay, ingkag sukat, makapasurun ka mat. Wala na akong damit. Linapan ko na. Maysa, ingkag sukat kunak na Wala nga rod akong damit. Basa. Siyak madlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Apay anak kami suot ka, Dalisay. Makapasurun da japa data nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdy ti ibagbagam? Ay na, nagmayat lakit din akuddo-kuddotan. Nga niya launay ayat ti gurguraan kang kuhana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adama itsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kanti may sa paya kasursuron ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mat nga Ilocano ti loko. The more you hate, the more you love. Kunada mat. Ay, pulos mat. Di oray awan. Hoy! Anyat sit-sitam dita si Ka Ferdy. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sungbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba Makitam, Ilocano ti loko a Ferdy. Ay na, makapasara talaga. Amang waya. Amang kao. Apay kaya di nakinuray. Amang. Apayutan. Sige, ilang. Agawin na kadagaw. Bye. Wala. Dalisay. Ay, anyat sangitam, Ferdy. Niyamang kao. Natayan. Bati na kamay. Anya. Ay ka, condolence, Ferdy. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdy. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y, Ferdy. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpot pa ni boss. Ay, hindi na. Dalisay. Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Ferdy. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, ikwa, sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin, Dalisay. Para babalik ako. Ferdy, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano.
Pasensya no inlibak ko ng Ilocano Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya kiti panagawid ka. Palubusan na kamot ni Sir Kay. Tapno sigurado ang subliyak dito. Makaammo ka Ferde. Nay, adamat ka dwa masimang pag, Ferday. Wen inang, ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Ha? Ferde? Dalisay, iso ni inang ka. Agmano ka? Agmano ak na. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbagmaan ta kinayat mo to'y anak ko. Sige inang, tayam amok ni Dalisay ka dagiti kakapagyan tayaw. Abtoy ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no day ta ko na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan ha? Ay naman. Di kanto mo latrong na. Agraraman? Ay unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making ka no bilang agaram ha. Mariklik nak mukay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Amok ka kayat na. Saan ka day? Feeling. I love you, Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kon parigatin. Daktamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wain. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tang agsubli jay? Anya? Planuin taki, di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pala nakaklon, day takasarti ibagbagamon? Ay na. Amok ka mabain ka lamang ibagay tayo love you kanya. Amok nga ayatin na ako. Apay no di na kay ayatin, sumurot ka nga rod kanya, iti pa nagawid ka. Alaman? Ha? Iso nga kasarta kidain. Talunin ta ti talong mi dito. Taawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, Dalisay. Taadaw, ti bagas kin natang dito. Ado pa'y titarakin ko ang manok dito Iso nga kasartan, way. Taagasawa takiday. Manang Biyana! Nakaluto ka, Dayana? Wala nang nakaidasarak pa yun Manganta yun. Sige, tama bisina ka. Aday tati plato yun, nanang. Ne, ada umay Anti Sulay. Insan Dayana Umayak man. Ni manan insan Marciano, nanang. Ala, inkapastral kan di kasinsin mo, anak ka. Wala nanang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo antay. Insan? Nagadubo ni Dayana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Saan pa'y antay? Dayana, yala am ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Ato iti plato minsan. Ay na. Kapabayin insan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababayin na kaon. Ay ket, mairanamot nga ron nga panangan. Nukas ta nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay. Mangan kakiday. Ay na. Solve! Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y lasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangangangamin ko man Tugot ko ti kaldero. Nangana ko, nabsugak. Nanganam? Sa dino pa'y kuma. Ije balay danti suling Anya? Napan ka man na nakipangan? Well, tanim imas ti sida inday jay. O ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kaslajak mabsog mo kakasta ti sida. Di ka lamabain iti kastangan aramidam. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Najakab kabagyan ida, isuag bainak. Ngam kapamilyak dagi jay. So nga wantirong nga pagbainak. Uray pay. Kin may sa, awisin dak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagapan niya anti Suleng. Ijay, tsindaan, kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida.
Anyat ginatang yung apang malaman niyo, anday. Makasidsidaak nga ron iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas anday. Sige, tayawid kun to'y pinalingkik kaanakan. Sige anday, kaimasin niyo ti aglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan na hustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas na nang. Aduman timakan ko no kastoy laeng. Sige, mangan tangaraw din, anak ko. Agaukan iti inapaw, tanakagauak metin iti sidaan ta. Wala nang. Anti Sulay, saan tayo na? Umayak man? Ne, nakasinsin mo. Ingkalukat ang tiri daw, tasya akong ti agaaw. Hanyaman nga tati masapol mo. Amangan no adaman buloden nan Ala, ingkalukatan ng tiri daw. Anday, bumulod ak man itinil cutter yaw. Nangikabilam itinil cutter, Diana. Yan na dayjayan. Ay, dayjagayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyaman ak. At idog naminin, nagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nil cutter may. Kin, dito yakaw nil cutter, anday. Nangan kan, Marciano. Ay, saan pa yung araw, anday? Umay ka, tamangan tayaw. Kababaing, anday. Pagbain ng kumamay, mga kakit din, naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, anday. Anya lakit tin aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, anday. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawamon na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Dila makipangan ti pagalistuan da. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agrawamon. Kanayon nga umay makipangan dito'y balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? May laklak aman na dyan atao iti kanadya. Ay na, makanla day ta. Saan ang nasayaat ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kini na dyan Marciano. Isukat ti makad-adan nga may makipangpangan dito. Ay, kabagis. Anya si Dayo ay. Paksiw nga ikan. Kantay prito a karnit baboy. Ay, adapay Adapay mo. Mangan ka. Inka ni kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, ubon man ta. Tani, mabisina kabagis. Yakpay nga minangan kahit. Ay, wait kabagis. Nakapinsyon ka? Weng, apay aya? Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igidan kung to abayadan chay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwartak? Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan na. Adok ti kwarta na dyan anak mo. Ha? Anan kabagis. Maasi ka kanya. Si kalang ti amok nga satgan. Si kalang amin tinaanos amang patpautang kanya. Kaya naghimot dagiti kakabsat ta. Si ka ti kaanusan. Iso a paborito ka akabsat ka o kabagis. Sige, mabait lang nga raw. Tay nakalaan ti utangam kabagay. Adda pa'y kwartam, anak ko. Adda pa'y matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwarta. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo. Ngam di pa'y nagbayad apulos. Saan nga utang ti aramidan na nanang? No di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga pagbayad na. No kastasan ang makabayad, di yun pa utangan nanang. Anya ka matun, Diana? Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Ay, saan ko nga imutan? Ibagbagaklaan ti naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali manan tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Tada papanak. Papanam manon, katpananganon. Anyat linuto masiday na ya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayuti ti sidag.
Guro, to man nagro day. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti puspuro, iti balay danti sulay. An-anwam ti puspuro kat addamot tay later. Puspuro nga rod ti kayat kung usaran, Mirsay. Makasinik ti later. Mangan tayo nanang, nakagaw akon. Sige. Danti sulay. Umaya man. Simre kaklatan ha. Nakalukat mo tiri daw yaw. Umaya ko mabumulot iti puspuro yaw, antay. Mangan tayo pa kaanakan. Ha? Anyat si Dayo aya, antay. Siniga nga baboy. Ay no, nagimasay. Umay man na naging bupulot na ito kasinsin ko. Namkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana. Nakamatider ka matlata di tananak ko. Yala am iti plato ti kasinsin mo at amangan dito yan. Huwan na na. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Iso ama sa dutan nga agtrabaho, taadda namnamaan na apakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana. Kano kanayon ti apamay. Uray saan kanon nga agtrabaho. Taaddamot pakipangpanganan na itinaimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ni Antisuling akaanakan na. Ha? Kan pagpasikat na pa'y ti kanayon na apanagdulse iji balayaw. Cake kas kada ice cream kano ti kang kanan na ijay. Wan ta-open mo't nin San Marciano ijabalay Mercy. Dayta nga rodket. Paglastog na unay dayta. Iso ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana mabalinti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklan nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan? Wan nga rod. Mala, di ka madanagan ta kasaritak tumanan ni Nanang. Panuy-nuyan na ngamin ti aramidan da iti kakabagyan na. Iso nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Siyaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko. Siyaklaang mo ti kay kayat na. Ta siyak ti kaanusan kada kaming akakabsat. Wan taadda kayat da kada kayo. Addaman kinawan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot. Gapo iti panangpan-panuy-nuyo kada kwada. Basta pa kay dayawak ti aramidan dagiti kakabagya. Asyak ti asit ganda. Tamang ipakita anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka bagays. Ay katuan kabagays. Sika ti paborito ka kabsat. Tada singpet ka akais istorya ka bagays. Naidaklan ka akabsat. Pagwadan ka. Awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagays. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, kinaparabor ka. Madi ngamin ti agim imot kabagays. Tano na imot ka, imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado, ngayjay tulangit, ti papadam numatay ka kabagay. Ay na, sa anak pa'y amatay, si Kamik. Ay wen, agbiag ka pa itinapaog. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagay. Anya day ta, awan tay ay glass ko, jak mabasa. Ay na, di mun basaan, basta pirma am nata. Tapagsayaatan mo't na day kabagay. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kastaya, mabitla nga raw tayo nak mga iti bullpen. Ay, saan adda bullpen ko kabagis. Dito na eh. Nakasaganan, dito lang ang pirman kabagay. Antay, pautangan dakman? Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maaya, Marciano. Ay, kwa. 3,000 pesos ko ma, anday. Ta, gumatang ak iti hero. Ta, nadadaalan ta hero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay, ado ti ag-agasak iti bagay kaanakan. Dumawat kay to palakin insan Dayana, anday. Anya? Alan anday, kakaasi kami. Sapay addaw may abagyaw. Mabasa kami di balay. Taabot-abot ti bubong may. Sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang akon iti agas yon, tamok nga awan manan kwarta yon. Pasensya ka pailaang, taimutang man ngaminan di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah manganta yon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan.
Puro anateng nanang. Mustupay lang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day dya kasinsin ko. Anti Sulang, adda kayaw. Kunakun kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka di agim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ti panangan nyo Anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na insan. Insan. Di mo sa pinagautay karni Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ay, kastaya, insan. Ay, kwa. Nabsoga gayam, antay, insan. Nanganak gayam ni balay. Nalipata, muti na nanganak gayam ay. Abay da jay, nalipata agpaisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan na naimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan, ay na, isupay yung ti makaun-una asong mangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidaan da. Mayat kit di atin natang. Manjak. Aguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni Tiagas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga imay dagiti kakabagyak itay nakaturog Awan, mate. Ay na, di yun namnamaan dagi at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngam kapatawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas jayda. Isong amuyo ita, nanang. Nana Suling! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang Inak kita ano, sino day jay? Apay asak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turan day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yo? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa na nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo day tananang. Da amo akin kwa na. Di namat imbaga nga utang gayam day ta. Ti imbaga na kit pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan Manang Diana! Nanang, apay nga tangag purpur mo tibuok kong. Nan, kita agman. Allah, walang agpaisaw. Nagadumat ti purpur nan. Nagkukuka edi rabi iya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Isumot lati wayak apa nagkuku. Tandamot trabaho. Natangken nga ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti may bagbaga kada kayo. Ay na, adday ta kay manon. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wen ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulat kan kada kwada, Ilma. Ay na, nanang. Adday ta kay manon. Natangken ti ulom Umapa kay manon. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayo nga na. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya mo ni Idirabi Sumot lang agap-apa kayo manin Apay, di mo amaw nga doon dinada ka, isti pa nagkukumit tinasip nga, Ilma. Agpurpur ti po, kinagapati anak, kinaganak. Ay na, da kayo matlatag arami diti pag-aapaan, tatang, nanang. Aggugubat tayo no isaw. Natangken namin ti ulong. Isong aga-apa tayo, Elma. Basol mo. No apay nga aga-apa tayo ita, Elma. Basol mo. Makapakatawa madadya ka trabaho, manang. Kat, hindi kwan. Anya nga iti simaruna na pasamak ading. Natinag na, di pustiso na. Ay, gulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapan nagkakatawa yaw. Ha? Amuyo, Domingo ita. Nung kumanatawa kayaw.
Man ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarod ti agkataway ti Domingo. Aldaaw para iti apo ti Domingo. Iso nga kulimag kayo. Makakatkatawa kami nga rod met, tatang. Ako limag kayo kunak, Arleng. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrag kayo ka nakiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantan iti silit ta. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Gusto ti katawa kunak. Uwan, tatang! Kaano nga ngayam amunak talaga iti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Ay, Anya, kuwang amin. sigurado ka? Nakasagana kan asumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmet namang sarsarong karking ka iji balayaw. Sige nga, Ron. Ipasyar ka iji balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kayan-ayat ko. Ronald, iso dadagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador! Balsamador ka! Ay sos, bari-bari. No adda kayo asimurol iti dayto atao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Arlene! Apay, nanang? Mangyatag ka man, darasum! Ha? Anyaman ti bagbagayon nga na? Ay na, tila isang sangpo mo diti balay, Ilma. Mangyatang tayo. Tama nga nusir kanti malas di balay tayo. Ronald Baraw, mabitla nga. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpot no pasigmat akararwati nakaubakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagita nga ibagbagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamot fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin kwa na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idi nagisom. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray siyak. Nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas masaya may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigid. Nalakamay abot ti kasjay. Nalakamay disgrasya. Ha? Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit ang matay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ipagbagayo. Apay nga baboy, nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mabiit mo't amatay, takanayon da parchen. Uy-uyawan yung di tao. Sana pa naguyaw, ibagbagami lati at paisyo. Wan, iso asinamon na dyan lalakay. Tamabalo ka adagaw, no iso ti pakiasawam. Babasit, nagiti lapayag na. Mala, huston manang, di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti imbagbagadanan ng kantatang. Manang? Basol tananang kantatang da ito'y. Adamat basol tinobium di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat nakin ka, manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinobyok? Apay tinobyom, Arlene. Kaya't nang nagkasar kami, manang. Amangan no addaman maibagadananang kantatangan. No sakti si ka, agkasar kayon itilimod. Sigurado adilawan damanan. Amom matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabuti nga, manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang pag Arlene? Ni Johnny, nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nobyom. Apay nga itala nga ibagam. Mabuti nga ngamin, nanang. Amangan noong tandak. Saan kami nga agunget? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, nanang? Siping ti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado ti nakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng payla ang tanubyong, Arlene. Saan mi akayak dayjay aparakin ka, Arlene?
Taapay mo't ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Kitnusiping ka no titangan ti iba na. Ay sos, isukat na kanto da jay. Ha? Duwan to ti asawa da jay. Tila ibagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin nga ibagbagayo. Ay. Di ka suksukir. Pausto amin nga ibagbagamay, Arlene. Kan kuna ni nanang mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong tikas jay. Anya? Kakasikan to, itikabel kin kwa na. Iswa sinam na jay. Sana may karilay jay kin ka. Agbabawi kan to, no iso ti pakiasawam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe na itang ayat-ayat. No agtuok ka magtidisidog na. Sinam na jay, Arlene. Oy, Ima, umay nakakanupas-yaran ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ha? Ala nila yan, tili ibagbagahan na. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kanupas-yaran. Agpakpakuyog nga rood kanyak. Anya? Kuyog aktowen. Di mo bas-bas to dun Nasiyang patmat ni Manong ko. Nagagat pa. Awan bisyo na. Isu di mo bas-bas to dun, wan. Sika talaga. Ilma, umay ka man. Taday paramid kukin ka anak ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipiyang. Ay, kastamat, Lia. Adabit iparamid ka kan ni Elma. Way. Sige, agawid akmatan, tatapipiyang. Nangagaw timbagaday jay Alia. Diyak kaya tikabsat na at parakin ka. Ha? Ay, di mo pasang bayan dito'y balay tikabsat na. Tagis ang part, itimalas na jay. Anya? Di may peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, hindi nagpakalbaw. Di may peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banda jay no adapagad. Tila ibagbagayo man nun. Ay, makamukan o di ka mabatay. Basta jak kayat na di alalakay, paraking ka. Elma, Arlene, bumakit kayo na abala siyang. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano makiasawa kami, kat masagat mo't nagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Uwan nga rod iso nga ita, awanon ti agaram kada kami, tabumakit kamin. Mabalin pa'y. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo't nagiti agar-aram kada kami, ide kaububingan ni pailaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, abak. Eso makiasawa kayo. Wen, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayo. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga mingat at tengyo. Anya ngay, nabakitan kami na bagbalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayo. Anya? Wen, ikuyog kuntaw dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyag to, nuasino kada kayo, ti kayat na ngasawaan. Ni manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Kay kuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Asino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak apinsyonado. Ken negosyante abalo. Eh, si Arlene. Si kantiyaram ko, kani Antonio. Tauray lakayan. Patyag natindog pa'y tibiyag na. Taragdakal kilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarudan, Ilma. Nalawa timuging ni Antonio. Nalaing tog tagbalingan na kayo. Manjak tatang. Awan plano ka magkasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Elma. Nabakitan ka lang arudan. Kundi pangina kayo pailang. Dapo matlakad na kayo Isuan na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mong tutupan ni tatang. Sika, Elma. Tasika ti bakbakit. Sika, ti baki asawa kini Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Anya? Diyak kaya ti makiasawa ka ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma? No apay mo't nga minakas jay gananang kan tatang Inis i-strict kon datay iti kalabas. Sa itata na bakitan tan abalasang, pilitan data na makiasawa iti dita mo't kayat. Wan nga rod lakay pay mo't nga rod. Ay. Apay, anyat sang-sangitan niyo, tatang? Ni Antonio. Natayan. Niya? Ay,
Salamat. Kayat ko na, Ilma! Ay, awan, tatang. Awanan, sana na matulog ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Daktal mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay mo tadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.